Bes, Bes? Basta bes ha, kanang magkinaon sa gani, di jud ta mag-away ha. Oh, oh bes, oy, forever and ever. Yay! Dapat lang yung bes. Gwapa ba kay ka bes niya? Gwapa sa ko. Oo, oh, gani. Nako, gumatagtambal jud ani jud. Di ba? Lami pa jud ka, lami pa jud. Pero kalay ano na to jud bes kay ang tutoy. Dako og tutoy. Ah, gusto nimo gana. Kalahian ko na to bes. Puti pa ko nimo. Ah, oo. Pero ma-attract man jud ang mga lalaki bes basta morena. Sana Oh, all. oh, bes. Pero na jud mo pa ni bes. Eh, ikaw pa gwapo gyud, gwapa gud kita. Di ba? Sige, sige. Okay na lang. Eh. Best friend man tika. Dawat na lang ko kung sa isulti nimo. Ano dyan na ba sa mga best friend bes? Naa jud ng mga kabuuan. Wait lang, bes. Mo na yung sulti bes ha. About sa mga morena. Inyo, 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 kuan ang puti. Mo na mo di mo kadawat di ay. Kadawat mo bes sadyang mao lang jud ma-attract sa mga tao bes. Mga morena. Oh, morena. Diha makita ang Kagwapa. Oh, kagwapa. Diha na makita di ay. Kay mo puti mo sure mo nga gwapa sa kayo. Oo, samot jud bes. Sana Eh, samot jud ka. Gwapa bes basta mo puti na jud ko bes. Dahil lang bes kay namo koy gigamit na koy gitik na kuan na para mo puti ko. Di ba bes? Sige bes. Okay na bes. Ya to istoryahan ni bes about sa future na to bes. Uy, future na to. Future bes ba ni inig ko trabaho na jud. Hi. Hi. Ali, ali ko po. Sana all. Ouch! Bes, bes, bes. Kailangan. Ako ato ha. Ayos sad ako na bes. Uy, ako sad bes. Ay, bes, ako yung una nakakita. Ako may una nakakita. Dapat ako ara to. O di sad na bes. Ay di sad ko palabot ana bes. Ba't hindi mo bis? Uy, ikaw puro naman kasakto. Bis, bis, uning okay gani ko nga. Ikaw mas lamang pa nako, ingon ka mura, morena, mas pinakagwapa, mo na attract sa mga tao. Ako bes para masayod ka bes. Kisa may magawa na ka, di ba? Magwang. Naong lang mo magwang. Pero Ay, bes, magwang kay edad na ko magwang. bes, uy, kinahanglan man kay muha bes. Nya bis ako. Na di ko ako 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 ah patuyo naman ko kataka uy. Gusto ka. Uy, ay sunod ba diha lang kagod ako lang. Usa ka man bes. Ako lang ka bes. Ako lang. Friendship is over. Hawa na. Hawa na bes. Kaya, gapo. Ay, gapo. Gapo ka na, bes. Sana all. Ay, go. Hi, Miko. Ako pili, amigo. Migo, ako pili ako kay ganun. Lami ko, gwapa ko. Ako, amigo, amigo. Kay, mas gwapa ko, lami ko. Ah, mga amiga, kanang pasensya na kay mo amiga ha, kay kanang wala pa mo ko'y plano kaya ng mga butanga nga ana god. Pero Ay. migo, migo. Migo, migo na karong migo. Sa migo. Migo na mo, migo. Pero pag pili lang, ako lang pili. Ah, kay di ka magbahay. Migo, mas attract pa man ka sa morena, no? Ah, morena. Eh, mga amiga, pasensya na kay mo amiga ha, kay kanang ako gyud abata pa kay sa akong edad ang musod og mga ingana ba. Sana Ah, all. nya kanang study first ako. Study first this. Kanang Maka, uwi lang ta ko makawat ng ninyo. kumigo, pwede naman sa channel. Ako sa makahubat sa kamigo. Ay, Ano, di Ay, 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 uy, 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 uy. Ay, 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 mo pag-away, mga amiga, no? Kay, nawatan lang yun dyan yung kamatuoran nga. Di ba, mandita kay si ano, ako, ako na. Di ba masakit pa? Di ba Di, yan, sa, ang kay mo. Hoy, kay mo. Dili, dili. Ah, dili, ayaw, ayaw mo, anak, miga. Ayaw mo, anak, mga miga, ha? Kay bawo mo, unsay rason nga, nung, dili dito, musod, anang ko, ana. Anang mga butangan. Hey, ano, anong ko? Uyab, god. Ah, tara babe, kay mga manglak ta babe, mang manguan ta, mang Mano yung hinungdan, miga? Asa ni mga bes ni nimo? Ay, wala ko kaila na nila. Oh, Babe, Ah, mo gani. sige, sige, mga amigo ha, kay Ah, mga sige. rin nami. Sige, tara babe. Ah, bye-bye nyo. Bye-bye ninyo mga Alis na ako, amigo. Palanap na ako. Oh, hi, bye-bye. Bye-bye. Ah. Miga. Miga. Alam mo, hindi na mag-away, ha? Hindi ta away. Friendship is not over pa, ha?